The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala, kung gikinahanglan man, kay kiniagi o pagsunod sa mando sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not confession of your sins, it is using your free will. So you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa, sa hilo magandam kita sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain no sa ngay gayon. Ngay mong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa imong pagsangkap kanamo nining imong kamaturan. Bani kami karon, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo sa tanang kamaturan. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga suki, mga subscribers ng atong ministry o sa atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers, welcome once again. O niya pa kita magadupot ng atong tunanan, the Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Agi og paglabas sa atong panumduman, ang hypostatic, this is an English word, gamit kini nilang hypostatic, kay gikan kini sa original nga Grigong pulong hypostasis, nga nakaulugan og the essential and basic nature of identity. So the essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Ana lamang kini kang Ginoong Jesucristo. Kaya ang hypostatic is the affirmation of the Lord Jesus Christ, two natures, na nagiya siyang duha ka mga kinaya sa Dios nga 100% o kinaya sa tao nga 100% usab. Ug mao ni nga diya sa John 1:14, and the Word was made flesh, kining flesh dinhi is human nature ni Ginoong Jesucristo, and dwelt among us, full of grace and truth. Now karon, ayun na ni kalimti, the Word became flesh, mao kini ang hypostatic nature ni Ginoong Jesucristo. Ang duha niya ka mga kinaiya only belong to the Lord Jesus Christ. Okay? But there is no change in the human nature of the Lord Jesus Christ, just as there is no change sa iyang Diyos nun nga kinaiya. Okay? O kining duha niya ka kinaiya became distinct, nagkalahi, meaning not identical, they are different, and they are separate. And that makes our Lord Jesus Christ the unique person in the entire universe. Sa iyang palagiyaw duha ka mga kinaiya sa tao
o kinaiya sa Dios. That is what we mean the hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Okay, just a review of that. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon nga atong giingon kanimo nga we took up kining doktrina sa pagampo. Okay? Kay ato ning tukbilo gamay kay so many people misuse prayer by asking for things they already have sa ilang espirituhanong kinabuhi. Sama niya itong ihimplo nga kung gihatag kanimo nga si Pablo nagaampo ngadto sa Dios nga unta tangtangon katong thorn of the flesh diha kaniya. Now, kung balikon usab katong agenda of prayer, basig nakalimot na sang ka, ang agenda of prayer as your guide, as our guide, ingon nga mga magtutuo, mao kining Operation CTIP. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. So, ayan na kalimti. As your guide, as memory aid, Operation CTIP. Okay? So, balik na nito ni Pablo nga, nagaampo siya nga tangtangon ito sa Diyos, kung sumitubag sa Diyos. My grace is sufficient for thee, Paul. Now, this is grace orientation. Ang ikaupat kini nga problem-solving device. Now, this actually is power. Ako kang giingnan. The power of Bible doctrine. Kay kining pagampo, apil naman na, sword man na sa Bible doctrine, sa pulong sa Diyos. Now, ang solusyon ragyod sa Diyos, ang iyang kasulbaran ragyod ang mo lungtad o unsa musalir. Noon lang nato sa Binisaya, musalir. It will work. Definitely it will work. Kaya kini sa Dios. Doktrina kini. Mao na nga nagbarog kita sa prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, right, and genuine solution. Prinsipyo na nga itong baruganan. Now, let us remember also the doctrine that teaches us believers nga katong unang pag-ani ni Jesucristo din sa yuta, and when He lived with men, iyang gituman ang iyang misyon dinhi sa kalibutan by utilizing all the spiritual assets, spirituhanong mga kasangkapan nga gisangkap sa Diyos nga Amahan, langit no niyang Amahan, without using His divine nature. That's the doctrine of kenosis. Okay? Kay kini si Satanas, by the way. Atong likyatan ni si Satanas. God's arch enemy. Nag-una kining kaaway sa Dios. He tried to tempt our Lord. Misuway lagi siya tintal sa atong Ginoong Kristo nga to turn the stone to bread. You see? Samtang nga itong Ginoong Kristo nagpuasa siya sod sa kapatan kaadlaw didto sa kamingawan. But our Lord defended Himself. Pinagis paggamit niya sa pulong sa Diyos. Mao na ang kinahanglan magagamit usab kita. Labi na diya sa mando sa Episo 6:11. The whole armor of God. Mao gina to isulob. Kita mga magtotoo should use this armor at all times. Sa matay gayon. Kanunay yung gamito na to ni how. Unsahon? Pinagi sa pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Operation is LBA. 1 Peter 5:9 nagkanayon, resist him standing firm on the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings. Now, only, underline the word only, sa panahon lamang kita makakabot na sa espirituhanong pagkahingkod, okay?
spiritual adulthood, that we can use our offensive action batok ni Satanas. Mora na panahon na kung dili kita kaabot niya ng espirituhan ng pagkahingkod, then pildi gihapon kita. But while we are still in spiritual childhood, pagkabata pa, ang itong magamit raon sa defensive action, batok ni Satanas. Di ta kagamit sa atong offensive. Now, of course, nagatubang mangita ni espirituhanon nga gubat, spiritual combat. And we know that spiritual combat is not a matter of prayer. Dili. Di magsilbi. Kaya you're out of line. So, ang balikon nga, spiritual combat is not a matter of prayer, but it is a matter of attaining our spiritual adulthood. Atong pagka hingkod na gyud. In fact, ang pag-ampogod, dili man ni appeal sa lista sa problem-solving devices. What? Do you know that? Prayer is our spiritual communication with God. Okay? Spirituano na to kanang pakigkukabildo, pakigsandurot sa Dios. Oh, by the way, when we talk about the principle human solution is no solution, only divine solution is the real and right solution. Kining divine solution can only be learned. Bantay, paminaw yung main ini. Kining Diyos nun nga kasulbaran sa atong suliran, makatunan lamang diya sa sulod sa operational divine sphere. Ni mao kini ang atong residence, ingon nga mga magtotoo. This is our residence, our function, our momentum, so diya sa Royal Palace. Ngayon lang nato ni Royal Palace, harianon nga palasyo. Because this is the unique spiritual life sa magtotoo. A believer's offensive weapon. Ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ini, mga doktrina nga itong ginatuki, kaya mayroong danon kini sa itong Kristohanong kinabuhi. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga matamis nga gayon sa among pagpakig ambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat ning among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining maong ministry, gamita kini o Diyos in a mighty way o sa sumala sa imong kabubuton. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.